dada. Ina-snack na ko da. Snack na ko da. Sige, hungitin na. Kaya alkansita ni mo, Chay. Dating dahibag yung bilang kag pa kayo eh. Kaho po yung mo. Tagay sa nanak. Gikon na. Ay, gina. Ay! Module man iya ha online day. Private Online na yan. dyan eh. Nag-online na. Nag-online na kaon. Yung nagkaon bata ah. Ilog pa. Saan ang tahanan? Yung sikip. Tadi. Ayan na. Eh. Na may gablero ng suplasan. Abli mo na. Sinoras pa po. Hindi ko ano. Dali palitan nyo yan ang tilugon. Pwede siya pagkamot na. No, kamot na. Parang manok. Paumalak. Oh, kamot ba? Ang nasa per. Nagana ba? Kamot din ang tiro na. Puro na tiro. Nagkamot. Ano na niya? No, eh. Smile. Coco Crunch na yung panihapon na. Smile ba dali dada oh. Picture dada oh. Chichay. Chay. Dada dada oh. Picture. Smile. Smile. Na mauna ni ron. Kung sa'yo, Chay, kaya magklase na kauma. Na wala na gana mo manihapon. Chichirya na may gipakaon. Maampot na daw kayo. Anong nagkamot? Manay. Ang papaan di kay abog. Namahid ram na sa ate Chay. Ang kumangkit. Papa. Ang kano ka bang Smile dada. namawa mo ba na delikado kayo mo. Smile. Smile baby. Smile. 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 Pamilo na ba?